Aniya karon ang gahom sa pulong sa Diyos nga nagliho, sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Gahom nga nagasulbad sa nagalinlaing matang sa problema sa kinabuhi sa tao. Nagsumpay sa nabugto nga kadugtungan sa matag higala, bisan diha sa sulod sa panimalay. Naghatag og mahulay niadto mga kapuyan o nagahatag og nagawasan niadtong ipang hasol sa gahom sa kagitnit. Kay mao kini ang pulong sa Dios nga nagaliho. Bisan gani ang pagbuhat sa tibok kabuhatan, sumala sa Hebrehanon 11:3. Nahimo ang tanang kabutang pinaagi sa pulong sa Dios. Dunay gisulti ni Apostol Pablo sa Roma 15:4. Bisan nun sa gisulat kaniadto, gisulat kini alang sa tong pagtuon, aron pinaagi sa pailob ug paglipay gikan sa mga kasulatan, makabaton unta kitag paglaom. Atong ipadayon ang atong pagtuon sa pong sa Dios alang sa ikabulahan sa atong matag kinabuhi. Apan sa dili pa kita mo padayon ini, niya kita sa pagpaminaw sa mensahe nini nga awit. Dadpa ang tibuok nga ikapulo ngadto sa templo, aron adunay pagkaon dito. Sulayi ako ug makita ninyo nga ablihan ko ang tambuanan sa langit ug ibuko ko kaninyo sa maragayaon gayud ang mga panalangin. Malakias 3:10. Magmatinod sa paghatag sa ikanapulo mga halad, buhaton taginig, buhaton taginig, hatag ang paghahatagan, sekreto kini sa panalangin, umaabli ang tambuanan sa langit, igabubo ang madagayaong panalangin, magmasinugtano sa iyang pulo, mapagpasasaan siya nagaingon. Sulayi ako, sulayi ako, hatag ang paghahatagan, sekreto kini sa panalangin, umaabli ang tambuanan sa langit, igabubo ang madagayaong panalangin. Hatag ang paghahatagan, sekreto kini sa panalangin, umaabli ang tambuanan sa langit, igabubo ang madagayaong panalangin, buhatong taginig, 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 uban sa kalipay. Maayong buntag sa tanan akong mga kaigsuonan o kahigalaan nga nagapaminaw na ini nga tingog. Kini ang inyong higala o igsuon diha sa ngalan sa atong buhi nga Dios nga mao si Ginoong Hesukristo. Joy Pilaes
Valiwald. Sa gihapon ako nagapasalamat sa atong buhi nga Dios nga sa makausa iya na usab kitang gihatagan og kahigayunan nga makadangat kita nining mao nga adlaw aron sa pagtuon sa iyang mga pulong. Kay og kung ang atong yutanong lawas nagkinahanglan man og pagkaon aron nga makabaton kita og kusog ug aron nga makalihok-lihok kita, ang ato usab nga kalagog espiritu nagkinahanglan og espirituhanong pagkaon nga mao ang pulong sa Ginoo aron nga makabaton usab kita og kusog batok sa mga pagtintal sa yawa ug batok sa mga pagsulay sa kinabuhi. Dalaygon ang ngalan sa atong buhi nga Dios. Nining higayuna atong tun-an kining gitawag og inspired generosity o dinasig nga pagkamanggihatagon. Lain pud tong gitawag nga cheerful giving o malipayong paghatag. Dinasig nga pagkamanggihatagon. Ato kini makita sa libro sa Exodus kapitulo 35 o kapitulo 36. Mao kanay atong istorya karon. Dinasig nga pagkamanggihatagon. Ang pangutana, kanus aman ka nakasinati nga nakabaton ka og kadasig sa paghatag ngadto sa uban o kintahay sa birthday party ba hinuon o sa kasalan o ngadto sa kalihukan sa iglesia. Kanus ka nakasinati nga nakabaton ka og kadasig sa paghatag. Kini nga libro sa Exodus, ikaduhang libro kini sa daang tugon. Og gisugdan din nga libro ang pag-iskapo sa mga Israelitas gikan sa Ehipto o paglangyaw nila pauli ngadto sa Kanaan pinaagi kang Moses nga maoy gipiyalan sa Ginoo sa paggiya kanila. Ug samtang nga nagalangyaw ang mga Israelitas, usahay mohonong kini sila sa usa ka lugar og magpuyo og pipila ka buwan o usahay tinuig usab. Depende sa mando sa Ginoo ngadto kang Moses. Kay tungod kanunay man nga nakipag-istorya si Moses sa Ginoo o vice versa. Og nini nga higayuna dinhi nga kapitulo gitagaan og kasuguan si Moses gikan sa Ginoo nga kinahanglan nga magtukod sila og tabernakulo aron nga aduna silay dapit o lugar nga kasudan alang lamang sa panahon sa ilang mga pagampo o pagsimba o paghalad ngadto sa Ginoo og kay nasayod pud ang mga Israelitas nga kung asa gani si Moses anaa pud ang presensya sa Ginoo pinaagi sa hulagway sa usa ka panganod sa adlawan o kalayo sa kagabion. Kining tabernakulo ang kahulugan niini sa English mao ang gitawag og portable sanctuary o madaladala nga simbahan o madaladala nga kapilya. Kay tabil-tabil lang kini o kurtina o tolda. Pero dili pod basta-basta nga simpleng tabil-tabil ra kini. Dinhi sa unang bahin sa Exodus kapitulo 35, human si Moses ning lugsong gikan sa bukid ug human siya nga nakigsulti sa Ginoo. Gipahinumduman ni Moses sa mga katawhan nga kinahanglan nga sulod lamang sa unom ka adlaw kini sila magtrabaho ug nga ang ikapito nga adlaw kinahanglan nga magpuyo ug magpahulay silang tanan. Ug si kinsa kadtong dili maminaw pagapatyon. Ug ato ka na makita sa napulo ka sugo o 10 Commandments sa nahiunang kapitulo sa kapitulo 20. Ug alang sa gamay nga kasayuran, ang pulong Sabbath dinhi sa Biblia buot pasabot sa English rest o pahulay sa Cebuano. Ang Sabbath dili buot pasabot nga Sabado, no, sayop na nga kahulugan. Ug alang sa mga Hudiyo, ang Sabbath day or adlaw pahulay mao ang ikapito nga adlaw ug sa atong kalendaryo mao kana ang adlaw nga Sabado. Ug nianang adlaw kinahanglan nga magpuyo sila ug magampo ug magbasa sa Torah or the first 5 books of the Bible ug mag-observe sila nianang adlaw ingon nga sagrado nga adlaw. Ug alang sa mga hintil o kita nga mga dili Hudiyo og dugo o kita nga mga nagatuo kang Ginoong Hesukristo o mga Kristohanon,
ang atong Sabbath day o rest day o adlaw sa pahulay o kini nga rest day gihimo nato ni ingon nga adlaw sa pagsimba mao ang adlaw sa Domingo. Kay ngano nga adlaw man nga Domingo? Kana nga adlaw nga Domingo gibase kana sa adlaw sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus. First day of the week o unang adlaw sa semana sa atong kalendaryo. Kay mao kana ang adlaw sa kadaugan, sa pagbuntog, sa kamatayon gikan sa lubnganan nga sa in English gitawag kana og the empty tomb or the resurrection day. Ato kana makita sa Mateo 28, Marcos 16 o Juan kapitulo 20. Sa atong kapanahonan, maihapra sa kamot ang nagapahulay o nagpuyo sa ikapitong adlaw o adlawng tigpapahulay, madomingo man kana o masabado. So dili na kita maglalis pa kung Domingo ba o Sabado ang adlaw nga tigpapahulay kay dili ka na makapahilangit nato kay mga masupakon man gihapon ta. Ug maora hinuon ka na ika-impyero nato kay magbunga lang kining pagdebate nato og kasuko og kaligot-got sa matag usa. Kay sa pagkatinuod, naay nag-observe og Sabado, nagpahulay man tuod siya nga naas balay pero wala magampo sa Ginoo. Nagsige ra hinon og tanaw og TV, nagkaraoke ang uban nagkaraw-karaw, nagkuri-kuri, nag-inom kauban ng silingan og nagbalhin pud og kabaw, nagpatuka sa manok, nag-Facebook, nag-TikTok kay lagi wala may nakakita. Tuwa pud lain nga nag-observe og Domingo, ingon nga rest day, adlaw sa tigpapahulay, tuwa man tuod sa simbahan pero wala maminaw sa wali. 2 oras gawa sa simbahan nagtabi, nagchika samtang nagwali si pastor. Naay nag-Facebook samtang nagwali ang pastor. Og naapod uban nakatulog og naghagok sa sulod sa simbahan samtang nagwali ang pastor. Indeed, tinuod jud nga nagpahulay lagi kay adlawng tigpapahulay. Og kung nahudiyo pa kita, mga patsyunon kitang tanan. So, dili na kinahanglan pa nga tagaan nato og pagtagad kung unsang adlaw. Ang atong atimanon mao ang atong kalag og espiritu og ang atong adlaw-adlaw nga relasyon ngadto sa uban og labi na ngadto sa Ginoo. Makigistorya ta sa Ginoo adlaw ug gabi all the time. Anyway, dinhi sa atong paghisgutan sa libro sa Exodus, kapitulo 35 o kapitulo 36, dinhi sa kapitulo 35, versikulo 4 ngadto sa versikulo 35, alang sa mga Israelitas, diha sa ilang pagtukod og tabernakulo, giawhag ni Moses ngadto sa mga Israelitas nga sulod lamang sa unom ka adlaw nga sila kinahanglan magbuhat sa pagdala og sa paghatag sa mga butang o materyales nga maoy gipangayo sa Ginoo, ingon nga maoy ilang ihalad aron nga mauusab kini ang gamiton sa paghimo sa tabernakulo. Ug kung atong basahon kini Exodus kapitulo 35, atong makita dinhi nga ang Ginoo naghatag kang Moses sa tanan nga mga detalye mahitungod sa tabernakulo ug unsang klase sa mga materyales ang gikinahanglan nga mao mismo ang gamiton niini ug unsa gikinahanglan nga anaa sa sulod niini ug unsa kadako, unsa kalapad, kahabog kini nga tabernakulo. Mao nga ug kung inyong basahon kini tibuok kapitulo 35 hangtod didto sa katapusan nga kapitulo, mao ang kapitulo 40, atong makita ang klase-klaseng mga butang nga ilang gidala o gihalad sa Ginoo sa dinasig nga pagkamanggihatagon. Hangtod nga nahuman ang tabernakulo. Ug ato usab nga makita dinhi sa Exodus kapitulo 35 kung unsa kamatahom ang pasundayag si Ginoo diha sa iyang paagi sa pagkabot ngadto sa mga Israelitas sa pagpahinumdum kanila nga giubanan jud niya sila sa ilang paglangyaw gikan sa Ehipto. Og kini nga pasundayag mao ang pag-awhag kanilang tanan pinaagi kang Moses sa pagdala sa kung bisan unsang matang o bisan unsang butang o gamit og ihalad nila kining tanan ngadto sa Ginoo uban ang kadasig.
Human sa ilang pagkabati sa awhag sa Ginoo pinagi kang Moses og kung unsang mga butang ang gikinahanglan alang sa pagtukod sa tabernakulo, ang mga Israelitas silang tanan minghatag o mihalad sa walay pag-ukon-ukon. Mihatag silang tanan hangtod nga nanobra ang ilang mga gikinahanglan. Dinhi sa bersikulo 4, gisugdan dinhi ang mga detalye nga nagingon. Og si Moses misulti sa tibuok nga katilingban sa mga anak sa Israel nga nagaingon, kini mao ang butang nga gisugo ni Jehovah nga nagaingon, magkuha kamo gikan sa taliwala ninyo og usa ka halad alang kang Jehovah, bisan kinsa nga masinugtanon og kasing-kasing padad-asya niini og halad ni Jehovah, bulawan og salapi og tumbaga, og asul, og purpura, og mapula, og lino nga fino, og balhibo sa mga kanding, og mga panit sa karnero nga tinina sa mapula, og mga panit sa mga mananap sa dagat, og kahoy nga akasya, og lana alang sa suga, og mga panakot nga mahumot, og uban pa daghan. So, sa dihang nahuman ni Moses ang iyang mga awhag, mahitungod sa mga detalye alang sa tabernakulo, ngadto sa mga katawhan sa pagdala sa ilang mga halad nga kinahanglan nga kinasing-kasing gayod nga paghalad. Og ang bersikulo 20 ngadto sa 21 nagingon, og ang tibuok nga katilingban sa mga anak sa Israel nanlakaw gikan sa atubangan ni Moses. Og nangadto sila ang tagsa-tagsa kinsang kasing-kasing nagaagda kaniya og ang tagsa-tagsa kinsang espiritu nagahatag kaniya og kabubuton og nanagdala sa halad ni Jehovah alang sa buluhaton sa balong-balong nga pagatiguman og alang sa tanan nga kaalagaran niini og alang sa mga balaan nga biste. Og dito sa bersikulo 29 nagaingon, ang mga anak sa Israel na nagdala og kinabubutong halad alang kang Jehovah, tagsa-tagsa kalaki og babae, kinsang kasing-kasing nagaagda kanila sa maayong kabubuton sa pagdala alang sa tanan nga buluhaton nga gisugo ni Jehovah kanila nga pagabuhaton pinaagi kang Moses. Mga igsoon o higala, dinhi sa Kapitulo 35, ato makita ang pagtuman sa mga katawhan ngadto sa awhag sa Ginoo pinaagi ni Moses. Atong makita ang ilang pagtuman pinaagi sa dinasig nga pagdala sa ilang mga kinasing-kasing nga mga halad alang sa Ginoo. Atong makita ang dinasig nga pagkamanggihatagon sa mga tao. Og ang dinasig nga pagkamanggihatagon sa mga tao nagresulta kini sa nagkasubra-subra sa mga galamiton o halad o nganing reklamo ngadto kang Moses ang duha ka piniyalan nga si Bezalel og Oholiab nga nagingon sa Kapitulo 36 bersikulo 5. Nagingon sila, ang katawhan nagadala og daghan pa kaysa gikinahanglan alang sa pag-alagad sa buluhaton nga gisugo ni Jehovah nga pagabuhaton. Ug mao nga dito sa bersikulo 6 ngadto sa city nagaingon nga si Moses naghatag og usa ka sugo og gipamantala kini sa tibok nga kampo nga nagaingon, dili na kinahanglan ang lalaki ni ang babae nga magabuhat pa og buluhaton alang sa paghalad sa balaang puloy-anan. Ug sa ingon niini ang katawhan minghunong sa pagdala og mga halad kay ang galamiton nga diha kanila igo alang sa pagbuhat sa tanan nga buluhaton og nagakapin pa kaayo. Og dinhi sa Kapitulo 36 ato usab makita nga dili lang mga butang o gamit o salapi ang gihalad sa mga tawo ngadto sa Ginoo. Gihalad usab nila ang ilang mga kinaadman sama sa pagka-arkitek o engineer o pagka-karpintero o pagkamason, pagkamaayo mohimo og mga furnitures o interior designing, pagkamaayo nga muluto alang sa tanan nga nagtrabaho, pagkamaayo sa kinamot nga pagtahi sa tulda og uban pa nga mga kinaadman nila.
Gawa sa ilang dinasig nga paghatag sa nagkandaiyang matang o butang o gamit nang gawas ang ilang nagkandaiyang mga talento. Atong mahulagway nga busy silang tanan sa pagtukod sa tabernakulo og alegre pod siguro. Lain katong magpanday sa balong-balong, lain tong maghimo sa lugpit, sa haligi, mga ugbukanan, lain katong naghimo sa arka o giyayungan, lain pod ang magtahi sa tabel, lain pod tong magpanday sa lamisa, sa tangkawan, lamparahan, halaran, lagdok, lain pod ang magsapid sa pisi, ug daghan pa nga mga parte sa gipahimo sa Ginoo nga tabernakulo. Pangutana, kanus aman ka nakasinati nga nakabaton ka og kadasig sa paghatag ngadto sa uban nga nagkinahanglan o ngadto sa iglesia o simbahan nga nagkinahanglan sa imong tabang. Alang sa mga Israelitas, tungod sa awhag sa Ginoo, sa pagkabot ngadto kanila alang sa pagdala sa mga halad nga alang sa pagtukod sa tabernakulo, ang mga Israelitas wala maglangan-langan sa pagbuhat. Hinunua, milihok silang tanan, pinagi sa ilang dinasig nga pagkamanggihatagon. Mihatag sila nga sobra-sobra pa hinuon sa gikinahanglan ug nga nagresulta hinuon nga gipahunong sila sa paghatag. Maigsoon og higala. Dinhi sa atong gitunan karon, gihagit kita diha sa kung unsa nga klase ang atong paghatag ngadto sa Ginoo o kung unsay atong nahimo alang sa buluhaton sa Ginoo. Maningkamot kita nga maantigo kitang muhatag balik ngadto sa Ginoo ug dili kay magsige lang ta og pangayo sa Ginoo. Unsa man ang atong katuyuan sa paghatag ngadto sa uban nga nagkinahanglan sa atong tabang. Unsa man ang atong gibati o unsa man ang sitwasyon sa atong kasing-kasing diha sa atong paghatag ngadto sa iglesia. Adunay uban tawo nga og kung mohatag man gani sila ngadto sa uban, ang ilang ihatag mga pinilian na kini. Nao pod uban nga mohatag ngadto sa iglesia sama sa ilang ikapulo nga pananglitan. Ikapulo gikan sa mga baktin. Ang ilang ihalad sa Ginoo ang pinakagamay nga baktin, ang pinakaihid nga baktin. Magmakuli silang muhatag sa kinadak-an o kinatambukan nga baktin ingon nga ikapulo kay sayang lagi kuno. Ngano man nga maghinakog man ta nga to sa Ginoo, unsa man ang atong katungod sa paghinakog. Adunay panultion sa kalibutanon nga nagingon, kung daghan ang imong kuhaon, mas daghan pod ang imong maangkon. Pero ang gisulti sa Ginoo nagingon, labing bulahan ang paghatag kaysa pagdawat. Ato ka na makita sa Buhat Kapitulo 20 versikulo 35. Og atong basahon kining nahisulat sa Proverbs chapter 11 verses 24 and 25 nga nagingon, adunay nagasabulak og nagadugang pagayod ug adunay nagatipig nga labi pa kaysa gikinahanglan, apan kini nagadugang hinuon sa kawaladon. Ang kalag nga mahinatagon mahimong matambok ug kadtong nagabisbis pagabisbisan usab sa iyang kaugalingon. Mga igsoon og higala, kung muhatag kita sa uban ug muhatag kita uban sa pagsunod ug uban sa kadasig, adunay dakong kahimuan. Ug dili lang dakong kahimuan, aduna usab kini katumbas nga ganti. O kung muhatag kita nga to sa iglesia o simbahan, uban ang kadasig ug kalipay, mihatag kita balik nga to sa Ginoo nga maoy naghatag ka nato sa mga panalangin nga atong nadawat. Ang atong dinasig nga pagkamanggihatagon nga to sa Ginoo, pinaagi sa iglesia, mao kini ang instrumento alang sa pagtabang ngadto sa mga kalag nga wala pa makaduol sa Ginoo ug alang usab sa pagtabang sa mga nagkinahanglan. Ato usab nga hinumduman
ug tuod, wala kita masayod sa tanang iglesia kung unsa ang ilang mga programa alang sa katawhan, pero nga ang iglesia kinahanglan usab nga magapaambit ngadto sa mga katawhan. Sakop man kana o dili sakop. Pinaagi sa nagkalain-lain nga mga programa ug usa na ang pinaagi sa pagtabang sa mga nagkinahanglan sa lawas nun o material ug sa espirituhanon nga bahin nga panginahanglan sa tanan ug walay gipili. Maigsoon og higala. Kung aduna kitay pagpakigdait sa usag-usa, uban ang paghigugma, pagkamaayo, pagkamahuna-hunaon o pagkamanggihatagon, mamahimo kitang instrumento sa presensya ni Ginoong Hesus ngadto sa uban. O galang sa pagtapos, akong basahon kining Lucas Kapitulo 6, versikulo 38 nga nagingon, maghatag kamo ug kamo paghahatagan, taksanan nga maayo, nadasok og natantan, og naugdo hangtod nga muawas, igahatag nila sa inyong sabakan. Kaysa maong taksanan nga inyong gitaksan, pagatakson usab kamo. Akong paglaom nga makabaton kitang tanan og kadasig sa pagkamanggihatagon alang sa buluhaton sa Ginoo, pinaagi sa atong mga halad ingon nga pagpasalamat sa kaayo sa Ginoo kanato. Ubani ko diha sa atong mga pagampo, magampo kita. Langiton nga Amahan, salamat kanimo o Dios. Ug diha sa ngalan nimo Ginoong Hesukristo, salamat sa imong makanunayong pagsabot ug pasaylo sa among mga kalapasan. Hugasi kami sa imong bililhong dugo aron nga mamahimo kaming hinlo ug hingpit sa imong atubangan. Tabangi kami nga makabaton kami og kadasig sa pagkamanggi hinatagon. Balik diha kanimo pinaagi sa among mga halad ug ikapulo. Ginoong Hesus, ako usab nga gihangyo ang imong gamahanang mga hikap ngadto sa mga kaigsunan ug kahigalaan nga nagkinahanglan sa kaayuhan gikan sa balatian ug kagawasan gikan sa gapos sa sala. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Salamat Ginoong Hesus. Salamat sa kaayuhan, salamat sa kagawason. Dalaygon ang imong ngalan Ginoong Hesukristo. Ang imong ngalan lamang mahimaya. Amen ug amen. So turn your eyes upon Jesus. Look full in His wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of His glory. Mga kaigalaan o mga kaigsunan, alang kaninyo nga walay higop pang kaibado, kung hain kita niini nga nagapagawas sa mensahe ang among dapit God's Miracle Revival Center San Agustin Tomas Opo, Southern Leyte. Nagabi-abi kami kanunay sa tanan nga muduol alang kanila nga dunay pagpanginahanglan labi na sa mga butang espirituhanon. Dugang paniana ang atong kinabuhi samtang nagpadayon pa usap. Ato kining paymuslan kay dunay mga maayong butang nga ato ng nasinati sa atong kinabuhi ang ato kining gipagawas nga nakaninyo sa mga butang nga gikinahanglan nga atong mabatunan dinhi sa atong yutadon nga kinabuhi. Maayong buntag Just turn your eyes upon Jesus. Look full in His wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim
Jesus.